May adlaw na to tanan mga bay. Niata karon diri sa nindot kayo ang baybayo no nga among gi na diri sa unsa nga sitio ka? Sitio Bandayan. Barangay Tuyom. Diri sa Karkar. So niya mi diri karon mga bay. Aligri kayo kay nagkuan mi diri nag ihaw-ihaw mi diri. Kani ganina ba naglakaw na mga mga kauban mo pero kani tanan mga tao kay concern kini sa mga panghitabo na to karon. Labi na ning dagan sa hapit na maging eleksyon. Dapat nga magpakabana tani kay natimahuan na to nga may posibilidad nga doon naging mga kausaban nga mahitabo kung magpakabana ka o ganahan ka pwede kang apil. Okay, alright. Buwan na itong hisgutan karon. Unya niya mi diri ning ilawom sa sambag gini ba yo? Mo ni akong matod pa sa mga istorya. Naglapta mi. Ay mga manok diri bay. Naglapta mi, bihag. Bihag ni. So nakabuno ni sila kuan dito no duha ka manok. May pagkabunal, asang tari, apil bunal. Sinagol na to topic ha. So sa sinagol na itong topic, gidungog sa ni sa una bay kini kuno sambag na ako noy nagpuyo kuno diri. Agta ko no, agta. Na ako ni agta pero gipalayas kuno sa mga the windy so the windy na yung puno Dawindi. karon. Dawindi. Nakini dili bay. Atong tanaw ni dili. Kung atong suluyon dito sa unahan, nindot yung beach diha. Tuyok dito. So kana ato na unsa tay update ka itong iskot ni naunsam to sa Isko Milino. Wa koy update na bay na ining kalit karug gawas nga flashback. Ano mga kauban yung tukod. Unya rin mga utasagi. Mora na tag-iyas bay nga sila sa gapanday. Oh, pugihan kay ni. Ang engineer. Turaw. Kani technician. Engineer to ara. O, tara, eh. Taka na. Mo nang engineer Sukod na. niya panday pag yun. So mahuman ning balaya, ari mi diri mag-standby. Pag-disco. Oo, mag-disco mi diri, Ano ko sa mayor? mag-live band mi diri. Kaning mayor wa pa ta kay bawo kinsay mo daog diri. Si Kuan ba si Nisi ba og si Kuan no? Si Balsinas ba? Ato na ang paminahon. Kaya to sa nang hisgutan nun niya. Lalisonon pa siya pero murag patri ko ni mo daw. Lalison nun pa. Oh, lalisonon pa pero patri ko ni mo daw. Unsa man na mo isingkit gina sa kadaghanan bay? Tingkit kini sa kadaganan bay. Oh. Kasi Patrick yun. Na si Patrick gito ni mo daw. Pero ka, unsa man tong kuan ka nga ang balita nga unsa man to? Si Lubredo kung mapili, unsa to? Unsa sa gubat? Unsa man Murag ba utoy ako na dunggan bitaw bay court na mo kulyan na punog mayo ang mga terorista diri to ah. delikado na. Okay, kana siya gud usam kuno nas ni Puluyo sa mga terorista. Kita mo sugotan ha. Okay, na konbi na sa ilang pagrally bitaw nila nahisgutan gud na ni kuan. Ni kita tong kuan nang nakahisgutan na si Mas unyo ko dag. Sharon Cunita. Si Sharon ko ni Si Sharon Cunita murag naligas yan na friends day ko nas ni Lini Robredo ang kanang mga terorista. Di ba na, diba? Oh, Di ba na siya sa probinsyano niya pag umani? bawlang sad ng Sharon. Ay, naamang ko si Kiko Pangilinan na yambana na madagan og vice presidente. Katubang sa kanta ni Gab ni Valenciano ba na Nisayaw sad. Bisayaw sad. Buwa nga. Bay, nag-viral ginabay ka na bitaw. Nag-viral bitaw. Pagkabuang din to. Naubos naman ang buralik. Bawlang. Ang yung credibility, ubos no kay ang papabiya si Carl Valenciano. Unya napasay laing mga isyu nila na ang sibahan sad ila sang halay ang katong pagbindita sa lukay gibutang-butangan nila gribo na pink. Asta buang nga Naping na. imbis ang ibutang. Oh, Napibutangan og pink na katong ribon-ribon. basta buang nga ba? Gigamit naman na nilang maayos sa politika ng kuan ay relihiyon ay. Matay ba no? Kung dili Ginoo, terorista usa man kalakihan ning. Daghana dayon na mga Kaya kuan. yung kuwait na ako. Paminahon taning balita. Dito. Vice President Leni Robredo na pagtatalo siya ngayong eleksyon Oh, ay magkakagulo. agoy ka. What's your take on that, sir? Iyon ang nakakatakot. It shows the character. Kuski ko nini gamay bi. Pag natalo ka sa eleksyon, Ito pa isipin mo magkagulo. Kasi nga wala kang respeto sa kapwa mo. Yung sinasabi namin nila dito na kami, we will protect democracy. Kay kuan ano Sabi niya? ni Secretary Gonzales, the will of the people. Kung anong will ng tao, dapat suportahan natin. Mo na. Hindi pa nagdidesisyon ng tao. Sakto si Isko. Sinesetan natin yung mind, magkakagulo. Yung sinasabi ni Senator Ping about do sa mga ibang opisyales, ako nakikita ko alam mo gagawin nila?
ihanda na damdamin ninyo. Magkagawa sila ng malalaking rally. Same rally. Pero ito na yung rally na Ay, sa kaniyot para dito. pag sinasabi sa'yo, pag hindi nyo kami binoto, Asa, si Apto. magkakagulo. At ikaw na mismo may Ay, sa, sabi, Mark, okay ko ni. na mukhang Kini ba nakakita na ko nga video pero ako lang ning gi-recall sa kwan. Kay mao may balita rin. Bago pa ni kanon na basahan na to. Bag-una na ba yun? Unsa to imong kwan bay? Kana bang ilang giingo na apil din ng mga kuan by court kanang religious sa ato kuan karon. Sa religious na. Oh, Nga dayon. kana bang kung apil ba din na sa atong konstitusyon ng mga religious na kuan? Ah. Doon natin mga kauban mga way nung ato na explain ni taron be. Oo. Balik na buang nga ka. Samtang luto ta diri kay Oo. Nagluto ta kay maglata pa ta rin bihag. daghan kita kisugutanan. Waka mo tuwan po. Sa yun ani mga bay. Atong klarohon. Nam sa iyo banggod nga kanang bitang mga non-believers mga sa appeals na pagtapog dili. Mamatod pa nila nga pwede ba na nato ma kuan kinabang ko Ginoo sa konstitusyon. Giklaro mo na bay no? Giklaro na ingonanin ni siya. Dunay gisgutan bay sa preamble pala nato da ang klaro kay nagiingon nga matod pa. We the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God. So naagilito gano. Imploring the aid of Almighty God. Palang intro pa lang ginato sa preamble pa lang daan, giklaro gina. No? We the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God in order to build a just and human society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good and conserve and develop our patrimony. So klaro kay dag ingon no nya doon na pa'y sa laas paginana and secure to ourselves and aspirations murag dunay giingon pa diyan nga demokrasy kung amo mo kasaguo pa mo ana in a regime of truth, justice, freedom, love, unya equality, peace and freedom. Do ordain and promulgate this constitution. Pasensya kay murag nalimot ako ana kay nakalitan sa pangutan na equality. So guys, go to equality, patas tanan. Ya, doon na pa'y giingon gani sa kuhan pangutihon nga kuy diraling gion legim laudan impiyom kuy custodian sa saksiduntor kontra iyom. Asa man na nato mabasa na nasa panultihon kapitulo 28 bersikulo 4. Unsay mas sa butata rekord? Kuan, ambot pa sa kung wa kay pagtamod sa katarong dapig kanila. Latin word na siya no? Latin word na siya. Oh, Latin word. Oh. Kung wa kay pagtamod sa katarong dapig kanila. Apan kumutuman ka ni kontra kanila. Kaya pinindot ka panultihon, panultihon. Oo. Record. Latin niya po siya. Wat Latin ka pa siya. Masa to? Nindot nga linatin kano? Kuan. Easy kriyam Urtali. pulsali. Oh. Ang buto sa buta na mong linatin nga easy kriyam pulsali, ice cream for sale. Kay init mo kayo ron. Ito ko rin siya ba siya? Awan ka tayo. Kung siya easy kriyam pulsali, ice cream for sale. Kumita ba eh? Kumita na pila fan. Serious na. Katong gihisgot ni Kwan ganina si Isko Moreno. Wa ko kay bag tinuod ba no kay wa mo gud nakakita si video nga si Lini nagkanayon gid siya na kay ang gisulti ra man gud sa didto nga dunay mga witness na si Lini na mahayag ana nga kumapil dito sa tuyang gubuton. Kunon kuno niya ba? So pero kuno pa na kay mga witness ba say nagingon na ya siya na kuan. nagkuan sila sa Pinglakson pero Oh. pasin tingali murag ang ilabang counter ana ba nga ang mga Bongbong Marcos mailag mo kuan kay mapildi magubotsan kung yung nanim sabay ang gipasabot naman ko nani gud nga dili may tabo nga dunay pagpanikas nga may tabo so dako yung masamog yun kung masamog yun kung ang eleksyon daugo lang pinakig panikas so dili na to tikason pero kanang napildi ka sa pinagi nga limpyo nga eleksyon na paghuman imo nang buto na nimo dili na pwede yung ana Pati man. dio gisian na lang natong kuan di ba kaya na sa atong kuan
No, sa atong bala, sa batakang balao na to. O kada unong katuig doon na may kanang kuan. Doon na eleksyon. Katong rally nila ba nga nakuha ng kalsada ba? Mo grabe ang Bongbong Marcos no. Di na ni makuha ni lisod na kayo ni. Lisod na ni mga kuan kani ang ikaw bay? Bongbong ka bay? Kamu ka Bongbong mo? Kani? Wala na. Marcos, kasagaran ni po Bongbong ni. Ako bay bongbong ko bay. Oh, kani Bongbong ni. Bongbong ko. Sa pagsugod pa lang ani. Ako bay, die hard kay ko bayo. No, dagang Oh, interpol. di ko payag ba yun? Dagang interpol ni Andre. Oh, wala ko payag bay. Kana siya bongbong sana siya bay, kanang giabot. Oh, kani Bongbong sa ni. Oh, tanawa. Oh. Inani ko day, inani mi kay hard bay. Ah, Bongo din ni. Amo gyapon. Bong bong bong. Hoy, gano'n kita gabong sulong ng bongbong? Bong Imo bong. maginisa lagi. O, nagkabulingin mo na yung mati mo. Lagi lumbalubas yung pasan ng kina. Bongbong ni bay. Dili bay solid bongbong dili ang. Ay, bay. ikaw bumbong ka? Di ka mangutana no bay, o ganong bongbong mi bay? Okay kana. Kana bay ni pangutan ami bay o ganong na bongbong. Unsa siya? may- pangutan ay sa una? Tagay ko no kog rason nganong bongbong jud mo gid. Oh, bay. Ikaw be. Ikaw. Ike. Ako pangutan ako bay. Sige sige. Kibaw ka nga ano bay. Og si bongbong gud puhon og may mudaog bay. Mas may posibilidad na ang sumunod na to na generation murag di na kayo makikuos mayo para sa atong nahiguman karon. Para sa naagian na to no. Oo. Yeah. Di na ta magtan-aw sa unsa atong ang atong mga nagsunod. So sa may nakita nimo nga bongbong nga doon na kay nakita sa iyang mga plataporma nga mausab gyud ang daghan sa atong Oh, daghan kay bay. daghan kayo. Daghan kay jeg mga Yun sa man nimo pag-search imo na nakita dito sa iyang amahan. dili sad sa iya bisag sa iya mismo na kuan. O sa iya sa amahan. Oh. Nakita ko kasi ang amahan ko. Daghan kay jeg Daghan kay siya, Oh, pagkatan na Ang pagkatan. daghan. Ang day sa tato si Marcos pa mo presidente. Ang palaliton, ang bugas sa unang panahon. Ginantang. Ginantang ko no. Wala pa kinilo. Why kinilo? Automatic. Tinuod ako. Kanang kantang mo 2 kilo ka pina no. Ya, ang problema karon kasi sa panahon ni Bilang Marcos, gantang atong mga panahon na barato pa kay tanan. sa panahon ni Marcos, why negosyante nga tagalayang nasod Ana, na makanegosyo usa sa atoa. Indot no. Sa paglain ng presidente, daghang negosyante nga tagalayang nasod na negosyo sa atoa. Unsa hinungdan nga nasira nga itong mga ubang atong kuanre establishment sa una, Tungo sa ang mga planta. Oh. Tungod kay kitang dire nagtrabaho di sa toa, ato negosyo ta dire. Adto man ta kumpra nila para buhaton din sa toa. Oh. Karon di mahal ang toa. Nabali na. Nabali na. Nya sila nagbuhat dito na i-deliver sa toa barato man. Paitan. Di sirata. Oh. Masa may kapuslanan. Sirata. Mo na naglilid na may mga tao ron. Kini ba ya? Kini atong gikaistorya karon kuan pala ni kanang nakaabot na sa ilang pangidaron. Kami uhay naman mi. So ang among gito, ang among dili man. Di kiti. Ang among gito. Dapat magita na panahon na. Nakaabot na. Ang among gito na kami nga sunod nga generasyon. Ang among gitun-an kay nami mga libro ko nga sukwahi ug sa kining gisulti daghan pa kini kani usa lang Sa ni. lulo sa kung lulo. Ang ilang istorya nagtugma, Nagtukma gid. no? Ang atong research ba? Nagtugma. Bati siya sa katong Katong mga palag oh, yun. katong mga oligarkiya, di ba? Parehas anang mga kuan bay, mga rebelde. Mo mo ni nagbuhat og Mo ni bati sakit niya. kayo no. Mo man na. Pares ano mga pasigarbo kay batasan mo na siya. Ya kana sila gud bay gipaluyuhan mo gunang mga rebelde sa mga dagkong mga negosyante sa dito Tinuod yun, no? na buhatan siya og bati ba na istorya. Mao na siya bay. Kana no mato pa na sa katong nisulti no nga mga- Lulo sa kung lulo. Dili sa Ang unang kuan ba, ang tiguang na. So, Nga sa sayo- panahong Marcos, nindot. Kaya ingong Marcialo, tinod kini hasi man bilde. May sinilaw na abtan pa man nila. Hasi man. Oh. Mao to gi Marcialo. Wow na mga armas na. tinuod. Kay di naman sila komunista naman. Oh, komunista ta. Delikado. Di gipugnan. Mao to napugnan ya nga bati man kuno nato panahon na. May pakaron open pa kayo. Sa unang panahon Marcos gani siya mo. Og mudaog siline, magbaha mo sa bo. Delikado no. So kini murag ni gubuton kanini mga tao no nga gusto jud ingon nga mga illegal no nga. Daghan kayo. Ana man sitwasyon, daghan kong na istorya, daghan kong tabi nga nagserbisyo sa gobyerno hangtod karon nagserbisyo pa. Sa panahon pang paglingkod ni Arroyo, Ramos, Torre, nagserbisyo siya. Muna ingon siya bisag kapila pa na mamalit og color si Lini. Tiglutaw ana dilawan gina. Tinuod. Sila ginang kuan na. Kanang linya hagin. Sa panahon Duterte, pag-clearing ni Duterte sa drugs. Unsa hinungdan? Babag si Lini. Tawag sa atin. Bitaw no. Di babag si Lini.
pagbabag nila ni kuan sa human rights. Oh. Sa kang human rights. Mo na yung ditirting anong ni babag man ka nga mga daotan tao man eh. Mao jud. Di, unya. Kung mamatay ang pulis, army, Oh. na human rights laban. Wa jud. Wa ta kadung sukad. Wala. Wa ta kadung sukad. Ano, bro, ang mga bating tao, bating mga binuhatan. Mo'y giikwan. Mo'y giikwan. Ato pa, kung sila mo'y mulingkod, pati kapusanan, mo ni klaro, kung sila yung mulingkod, makomunista kita. Unfair kayo ang kuan bay no. Dapat kaning human sa angin naman iwag dangon buto na naon gyud. Ha? Para lang kumurag ang iwag dangon. Oo. Mo lagi. No? Ma... Daghan ko kay dag relihiyon. Oo. Sa pa may di ba ang relihiyon, gipundar ang relihiyon aron pag eduka sa mga tao bahin sa moralidad ngano na pang human rights kadaghan na ba ani? Mo lagi. Gadugad. Mo na bagay nung, kung mulingkod si Marcos, mas pagbintahan nila. Kaya ningon ko siya nga, sumana yan, nagbati ba siya istorya parte na iyang mga komersyal? Wa kita kadungog Oh, kuan. sama-sama kayo babangon. Kasi Sama-sama tayong babangon muli.